So, karon guys, mag-miss karon guys na simot kanang mag-challenge meron. Yeah. Yang tilawan kung matag-ana niya na 100 ang premyo. Taga matag-ana niya kung sa iyang ako iya pa tilaw niya. Guys, ato nang sugdan. Dawas din na. Asin! Yes, mayroon tag 100 pesos. Sunod. Kamay! Grabe mayuhang tangkaan yun guys. 100 pesos. Sunod. Di na, gawas. Suka! Mayuha ito dagtagkan ini ya. 100 pesos. Sunod. Kani mao ni pinaka-espesyal yun guys. Kung matagaan na niya ni 200. Oh no! Luwas nila. Usap. Oh no! Coba. Bayabas! Usap. Oh no! Kuan. Pan nga bahaw. Ang gani para matag-anan gini mo. Atong laro kon yun. Oh no! Hindi.